Pangutanon sa nako si Mrs. kung unsay ikasulti niya. Ing-anak ta na dapat kamong mga bana. Kung nagminyo na ka, kabalo na ka dapat mo balibad sa mga hagad sa barkada ug dili dapat magdesisyon sa mga butang na ikaw-ikaw ra. Dapat i-consider nimo ang feelings ng imong mga anak ug asawa ug dili magdesisyon na murag single pa ka. Unsa day purpose nga na nagsettle ug nagminyo ka? Di ba para mahilom na og maplastar mong duha? Mas ma-appreciate ng imong partner o asawa kung una ka mo konsulta sa iya, adisir mo himo og lakang nga mo'y hinungdan nga mag-away hinuha. Kana ganing mister nga moingon sa kaistorya. Magulat sa ako ni Mrs. kung unsay ikasulti niya. Mao na ang dapat huna-hunaa. Nganong kinahanglan nimo manangid sa asawa? Una, isa na kapaagi na nagrespeto ka sa iya. Ikaduha, dili na kaulitaw na pwede nimong himuon ang gusto nimong himuon bisag unsa. Ikatulo, kung unsay resulta sa imong desisyon, apektado ang imong asawa kay ang imong pamilya ang number one nga magproblema ug dili ang imong barkada. Ikaupat, mao na ang nagpamatuod na nahigugma ka sa iya. Maong learn to say no sa ila ug i-priority ang imong pamilya. So until sa sunod, salamat sa panonood.